Oke.
Perhatutuhan namin, doon ang sa ipasumak-sumapi. Bapak takot ko di pangurason niya. Ano ka? Ang pagkuba na anak, ang tungan na yan. Salah kau belum berani.
Ganggu dang Sipitu sadalanan sarak manotor na Pitu.
Tunggu bakon. Udah tertorak ko nang lima. Babangkaran. Mana tahu na? Kita salay. Toka. Baju kita bisa baru naik. Nong sok aso padutor ka namin dyan.